Hello guys, for this video ang pilingon as kasagbutan. Sus gabano ba puta kong iro guys, oh magkabo ko guys, magkabo ko na suroy o kabo po. Aliking ban-ubanon po kayo, ban-ubanon. Oh. Cookie, come here. Oh, na imong amigo si Itom na duol din buang na dira mo pengon guys. Isa nang galugi dira. Ha? Kanilson ba yung kalubian? Kanilson ang kalubian? Kumon? Di guys. Mau ba? Kabo mi guys, dara guys kalubian. Mauni bukid guys. Kabo mi guys. Pahingon mo dito guys, susuba guys. Nako na guys. Nalihig kagagianan guys. Laka. Oops. Laka. Mag-iro. Cookie, di ka naog. Laka. Lah. Haglok mo guys ay. Oh. Nami diri sa suba guys. Oh, di ba guys? Ini kaayo dari view guys. Oh. Tabi bu. Tabi po na buyag-buyag. Nalimaw, kaso lang dahon. Pwede ato maligo guys. Na oh, di ba? Oh. Ano man na? Ay lubog. Kakakabuan di ay. Wala ito kapura sa ninyo kabo mga Like color kasi gugawa nila. wala kayo. Alam nito na tumpag yung diari ako na murag na tumpag niyo. Limasan pa guys. Ay lubog. Butang sa atong galon diri guys. Na King. Dagan ng buang ay mahaglok itsa. Ali.